Pamilya sa babaeng private tutor nga napusilan sa liog sa tulisan nangayong tabang sa nagkadako nga bayranan sa Tambalanan. Samtang giklaro nila nga wa mo sukol ang biktima. Dihang gilabnot sa suspek ang pansing nga kwintas nini sulod sa PUJ. Sa nato ang detalye pinaagi nining report. Stable na ang kahimtang sa 26 anyos nga dalaga kinsa nakaangkon og samad pinusilan siyang abaga nga milahos sa liog ang bala. Dili pa hinoon kini makaistorya tungod kay naigo sa bala ang agianan sa hangin sa iyang liog. Hinoon makalihok na kini. Giklaro sa manghod sa biktima nga gipuntarya sa lalaking tulisan ang fancy necklace nga maoy gilabnot. Wa makalihok ang magwang tungod sa kahadlok apan gidayunan gihapon kini sa pagpusil. Na-recover ang pendant sa kwintas. Pag abot nila sa Lorega daw, stoplight, hinghunong man ang jeep, dito nag-declare og kanang tulis ang katong naka-black nga long sleeve. Pag declare ato sir, diretso ra siya hulbot kuno sa kwintas. Unya mo na to, napusila nag-ijang liog, ang iyang cellphone nga nagdada siya, nahagbong na. Mo na to, hinsibat na siya. Wa ni siya musukol. Wala sir, wala jud sir kay nanikig na kuno pag ingon nga tulis ni. Kamagwangan sa managsuon ang biktima gikan sa Southern Leyte og nanimpalad lang sa Dakbayan Sugbo isip private tutor sanglit siya man ang breadwinner sa pamilya. Nagpasalamat ang pamilya sa mga nagpakabana nga mga tao nga mihatag og tabang sa kalastuhan sa ospital apan kuwang kini busa nanawagan ang pamilya og dugang tabang. Karon kay nagkakuan siya murag pneumonia siya gamay sir kay ingon ang doktor ang explanation ang katong ubang dugo nga naagian sa bala hingat us-us sa baga di jud to ni jud deserve sir uy kay ambot sir nganong na siya gadyoy na tungnan pa agamo lang jud panawagan nga makuha na mo hustisya nga makuha ni jud ba kung sa ijang tulubagon. Gipasalig usab sa Cebu City Police Office nga tutukan ang krimen dungan sa panawagan sa mga tao sa pagpahibalo kanila sa nahimutangan sa suspect. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.